Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Duha ka insidente sa pagpangbuli sa mga estudyante ang sagunsong nahitabo sa Cagayan de Oro City. Ang usa nahitabo sulod sa usa ka comfort room sa usa ka establisimento duol sa Tunghaan. Samtang ang laing insidente sa dalan kung asa gitabangan ang estudyante. Ani i-report ni Cyril Chavez. Palaw-palaw ha. Ay, palaw-palaw ha. Ay, pag-inisip-sip na. Kasabot na, wala. Kasabot na. Wala og tuo nga sagpa, pagkumot ug pagbira sa buhok ug giubanan pa sa mga hait nga mga pulong. Ingon ani ang gidangatan sa usa ka babaeng estudyante sa Misamis Oriental General Comprehensive High School sa Cagayan de Oro City gikan sa laing estudyante nga nang bully kaniya. Ang pangbuli nahitabo sa usa ka comfort room. Taod-taod sa video makita pa ang laing babae nga miagi tunga sa video ug mingisi dayon tupad sa biktima nga ginasagpa. Among video viral na sa social media human nga gi-upload sa igsuon sa biktima kung asa nanawagan kini og hustisya. Matod ni Dr. Melende Catid, school head sa MOGS, nga giimbestigahan na ang insidente. Giklaro sab ni Catid nga wala kini nahitabo sulod sa campus, inay sa comfort room sa usa ka establishmento at bang sa eskwelahan. They have been given an invitation by the respective advisors and also the guidance counselor and my grievance committee chair also. Dugang ni Catid nga wala pa sila'y saktong impormasyon sa rason sa pagpangbuli. Apan, wala nila kini gipasagdan. We cannot implement at one time all these programs, but we have been starting, no? Nag-start nami for the last year 2025. And we are still doing until now. Gipasalig ni Catid nga iplastar sab nila ang mga posibleng psychological interventions para sa mga estudyante. Samtang sa laing insidente sa pagpangbuli, kita ang usa ka babaeng estudyante nga naka-uniform nga gabaktas kilid sa dalan sa Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City nga gitabangan sa pipila ka mga babaeng individual. Madungog sa video ang daw kantsaw samtang ginabira ang buhok sa biktima. Hangtod nga gitabangan na kini og dumog ug natumba kilid sa dalan. Diha pa nanibat ang mga nangbuli, lakip ang nagvideo. Sumala sa Barangay Council sa Lapasan, pipila sa mga nalambigit, residente ra sa barangay, kung asa ang uban kanila, estudyante sa Lapasan National High School, ug ang uban estudyante sab sa MOGS. Matod sa barangay, ilan ang gipatawag ang mga estudyante, lakip ginikanan ug opisyales sa eskwelahan. Kaya maybe kani mga victims sa or kani mga suspects sa bullying might have some issues sa ilang mga panimalay, no, like kanang abused by their parents. Muna mo gipatawag din ni Kapitan BCPC, VAUC, ang Barangay Executive Support and Legal Affairs Office. Sa gibuhi ang pahayag sab sa student government sa LNHS, ilang gikondena among insidente nga gikalambigitan sa ilang kapwa estudyante. Cyril Chavez, 1 Mindanao.